Sukad nga si Pope Francis nagapahinumdom sa mga kaparian nga himuon nga kanang effective kaayo ang pag-deliver sa homilia, not more than 10 minutes. Nanatay mga igsuon nga kanang mga hasgyod nga muduol bitaw sa pari. Ako mga kaduhan na siguro maingon nga, Father, samtang nagkadugay ka, no? Nagkadugay lagi po ang imong homilia. Ingko siyempre, daghan naman ay baluan. Pero nindot po nga ma-remind ang kami, no, nga mga kaparian, nga lagi musobra siguro og 10 minutes mura og kuan na gyud pud kayo. Taas na gyud pud kayo. Nanonaan ako ni mga igsuon tungod kay sukad kagahapon sa atong unang pagbasa hangtod karon nadungog nato ang sa tinuod pa, ingon pa sa mga biblical writers, lengthy homilies ni San Pablo. Taas ni nga homilia. Sa ato pa, anad yun sila kaniadto. And maybe every time nga mo istorya ni si San Pedro, si San Pablo, no? Pipila kanila, they are always looking forward to a lengthy, no? Taas nga mga homilia. Munang naandad na sila. Ambot kung nakabasa ba mo aning bahina sa kining basahon sa mga o lihok sa mga or buhat sa mga apostoles, the Acts of the Apostles, nga naay panghitabo diha on verse 20. Doon ay panghitabo diha nga nagistorya si San Pablo. Unya sa kataas sa iyang istorya, homilia niya, no? Kanang naabtan sila alas 12. Yun na nakataas. Unya karon kay doon na may usa ka batan-on nga lalaki nga siguro wa na siya laing malingkuran, dito siya naglingkod sa bintana. Alas 12 na good. Sa kataas sa homilia ni San Pablo, nakatulog siya. Abi ninyo sa nahitabo? Ha? Nahulog. Nahulog. Ang iyang pangalan si Eutychus. I-check ninyo na. Acts chapter 20. Saan nahitabo kang Eutychus? Wa lang siya napiang. Namatay yun. Pero ang moral lesson, ayaw yun mo katulog sa homilia. Ang moral lesson yun, ayaw mong lingkod sa bintana kay makatulog ta. Ingon ana. Mga igsuon, taas na yung kayong na istorya ni San Pablo. Tiaw mo nagnaabtan man po silang kadlawon, no? Actually, lisod po ito nga kanang dito ordinary nga panagtapok sa mga magtotoo because it was the first ingon tag ecumenical council in the church, no? Kakaron atong 1964 Second Vatican Council man. Ang first ecumenical council yun sa simbahan mao ang Council of Jerusalem nga ilahang gihisgutan kung tulion ba, kinahanglan bang tulion ang mga dili Hudiyo, no? Muna sa naa dito si San Pablo, taas kayo mohatag og iyahang homily. Og karon, sukad pa kagahapon lagi, sige natag kadungog sa mga homilia ni San Pablo. Pero ang akong punto ni mga igsoon, kining kataason sa iyahang homilia, dili ni ingon nga kanang ingon tag boring paminawon. No? In other words, gifted si San Pablo nga makahold sa attention sa mga tao. Kaya-kayo niya. Even if it will run, it will stretch for hours. Kaya-kayo niya. Nganuman, kay ang unod sa iyahang mga gihisgutan, panalitan kagahapon, dito siya sa Pampilya, gikan pa siya sa Papos, niya balik sila sa Antioch, doon ay lugar sa Antioch nga gitawag og Pampilya, ug didto niya gihatag ang iyahang at unang taas nga homily nga na dunggan karon. Ug iyahang panag-ambit taas kayo. Imagine gikan pa sa sinugdan hangtod sa pag-abot ni Jesus. Gikan sa pagkamatay ni Jesus. Makaingon ko sa ako ang pagbasa kagahapon, kung si Saint Thomas Aquinas is the great kanang synthesizer, no? Maayo kayo mo sumada sa mga punto bisan pagpila nakapahina sa libro.
si Paul has really simplified salvation history in a nutshell, no? Kanang gamay ra kayo nga peanut. Ingon ana ra ba? Simple gyud kayo, capsulized form. Nga matud pa nga ang mga panghitabo gikan sa sinugdan hangtod sa pagkabanhaw sa atong Ginoo nga si Jesus, usa ni ka kanang konektado ni nga mga panghitabo. Ang iyang pagkamatay, it is not a freak accident. Muna iyang punto karong adlaw sa karon naghatag na siya pagpaambit sa mga Kristiyanos sa Pisidia, naalagyapon sa lugar sa Antioch, no? Ug diri nato makita nga sa tanan diay nga panghitabo, sukad pa sa sinugdanan sa mga propeta, sa mga patriarka, sa mga propeta, hangtod nga natawo si Jesus. Ini mga butanga ginbutan sa Dios. Na makita gyud nato ang kamot sa Ginoo sa tanan-tanan nga mga panghitabo. Ug karon murag igog sumada niya sa iyang punto kagahapon, ipakita niya nga mauni ang kining kinauyukan, no? God is in the human history. Nakigduyog siya sa kasaysayan sa katawhan ug nga although na dunay mga dili kayo maayo nga mga panghitabo, then makita pagihapon nga ang kamot sa Ginoo maoy nagpatigbabaw ni ining tanan. Ug nindot ani mga igsuon nga at the end of our lives kung atong sumadahon pod ang ato ang kinabuhi sama sa atong nadunggan diha sa ebanghelyo karon, kini ra bang baong bahina sa ebanghelyo ni San Juan mao nay paborito kaayo nga ebanghelyo sa panahon sa lubong, no? Dili nato makita nga even our individual, our personal lives are all guided and we will have the same ending, no? Ang ato ang kinabuhi sukad pa sa sinugdanan hangtod sa katapusan niini, we will end up with God. Nindot kayo ang iyang gisulti diri sa ato ang ebanghelyo nga sa balay sa iyang amahan adunay daghang mga lawak. Siguro mahununaan nato unsa man na mansion, pagkadaghan ba nag mga kwarto. Daghan. Sa ato pa, it is for all, no? Walay, ingon tag walay numero, unlimited ni. No? Ug mga igsuon, makita nato nga even at the end of our lives, then God is already there. Amen.